kasagaran sa atong kinabuhi bisag kamo asa man gyud mo mopahuway sa balay o adto sa opisina? Sa balay. Asa gyud mo mopahuway? Balay. Sa balay. Bisag ako balay man ni akong kumbinto, iguban ako og misa adto din ko kumbinto, lingkod-lingkod or higda-higda, kapuya, misa, kapoy kay misa. Kanang adto kita sa balay mo pahuway. Pero daghan kaayo ron nga pamilya nabungkag, nagdivorce. Daghang mga pamilya ron nga nagkinusmuray ang naong diha sulod mismo sa ilang pamilya. Di na gani magdungag kaon, di na magtinagdanay. Saman, Tinoo dili. Mao na. Wa nay pahuway. Si Kristo daghan kay mga symbolisms ning iyang gibuhat dinhi sa atong ebanghelyo. Murag di na to mahurot ba og exhaust, pero nindot kayo giayo niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Nasuko ang mga leaders sa mga Hudiyo tungod kay nag-ayo siyag masakiton sa adlawng igpapahulay. Pasabot nga si Kristo di ay anha ta niya ayohon gyud sa lugar ug sa adlaw nga igpapahulay. Nya unsa maroy atong lugar nga pahulayanan? Ang balay. Og mupundo ka diha sa imong balay, di ka magsiglakaw-lakaw, di ka magsigig computer, di ka magsigig cellphone, makighiusa ka sa imong kaubas balay, maayo ang imong mga sakit, maayo ang imong mga balatian. Saman, sakto dili. Unya ang adlaw to igpapahulay kay Domingo man, kung ang pamilya manimba inig ka Domingo, maayo pod na ang ilang mga problema, ang ilang mga sakit ug ang ilang mga kasakit, maayo pod na basta magsigig simba. Nga panahon sa Domingo, labing minos. Nya kamo karon, saman, gusto mong ayoho ni Kristo? Mao na. Matod pa ni Kristo diri pag-ayo niya sa masakiton, 38 katuig na nga masakiton, murag dili ni siya paralyzed, pero maglisod tingalig lakaw unsa kay sakit ani. 38 naman katuig nga maglisod man siya lusad ngadto katong tubig ba iniglihok sa tubig. Mugawas man ang iyang power, healing power, maunhan kuno siya sa ato pa murag galisod gyud ni siya lakaw, di sa tingay paralyzed gyud kaayo, pero basig parihan ni aning akong igsuon nga ni aron dinhi akong maguwa nga makalakaw man tuod pero hinay sad kaayo. Nana mao na nga di siya kaabot didto, mahunong nagkusa og tubig, awa na di na siya maayo. 38 katuig. Ang giingon ni Jesus, dad-a pasana ang imong gihigdaan. Unsa mo nang gihigdaan? Asa man mo higda sa inyong balay? Anha sa imong katri, banig. Kamong magtiayon og manghigda mo, asa man mo higda? Ana gyapos banig or sa katri. Nya magtupad mo dili. Ha? Kamong ba nag-asawa, magtupad mo higda? Mao na siya. Part ana nga meaning dada ang imong gihigdaan. Pasabot, kanang kuyog ni mong higda, pasana na sa imong kinabuhi. Mao na ingos Kristo, take up your cross. Usahay, ang kanang imong tupad og higda, mao na'y cross nimo. Kanang imong kuyog sa pamilya, mao na'y cross nimo. Kamong mga ginikanan, kanang imong anak, mo na'y cross nimo. Pero pasana na, kay kuyog na nimog higda. Kay usahay ra ba ang makaparalyze nato, ang makapastress nato, ang makapaluya nato, kay di na taganahang mukuyog sa atong kuyog og higda. Kamong mga asawa, og di na mo ganahan mo higda kuyog sa inyong bana, kay daghan kay siya bisyo.
Daghan kay siya kasakit nga gihatag nimo. Unsa may mahitabo? Way lami ang imong kinabuhi. Pero pasana ng imong gihigdaan o apil ng tuyog nimo gihigda. Dadaan na sa imong panaw sa kinabuhi. Basta lagi maayo gyud ka. Unsa mangwa man mo motuo? Nganong ako man gisulti kay pulong man is Ginoo. Nya kanang pulong sa Ginoo mao nay tuburan sa tanang grasya. Matud pa sa unang pagbasa sa Book of Ezekiel, ang grasya sa Ginoo gikan sa taga-kiting hangtod na taga-tuhod na taga-hawak hangtod na gyud nga maglangoy na siya. Gitawag na niyag suba. Suba ba sa grasya? River of grace. Ang ingon ana ang grasya sa Ginoo, nya matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang tanang mga isda nga naa diha buhi. Ang tanang mga kahoy nga nanubo sa kilid aning maong sapa, dili malaya magsigi ra gyud pamunga. Pasabot kun anha ta magsubay ba sa dalan sa Ginoo sa iyang mga pulong, pirming nindot atong kinabuhi, way COVID. Way COVID. Nya kay karon wa man sa tay subay-subay sa pulong sa Ginoo, ug musubay man ta, layo kaayo, distansya kaayo. Bisan gyud dinhis pagpanimba, di man mo paduol sa altar na, manglingkod anas mga layo kaayo. Kaning nias duol, congratulations. Pero kamong magsigig pili, palayo, palayo. Ilhanan kayo mo, bisan sa inyong balay, layo kay ninyo ang pulong sa Ginoo. Nya karon unsa may pinakaduol nato, ang pulong nga naa sa cellphone gikan sa atong mga ka-textmate, sa atong mga ka-chatmate, gikan sa mga tao nga nagsigig bandilyo anang ilang mga TikTok, kanang ilang Facebook, kanang ilang mga unsa na dihang mga produkto nila, paputi snaong, pakolors buhok, unsaong pagpanindot ang kilay, mga kuko, tanan, o kanang mga porn, nga gikan sa mga malaway kaayong mga tao, nga gi-share ang ilang mga laway nga mga buhat, na naghubo, uban pa diha. Kita lang nung taan na usahay. Muna itong, mauna siya, maunay atong gikalingawan, maunay atong mga computer games, kanang ilang mga games diha, kanang ilang mga kunuhay, mga unbelievable nga mga talents. Maunay atong gisigyag tan-aw, pero ang pulong sa Ginoo nga maogi tuburan sa grasya, sa healing power. Wa na no nato tan-awa. Naama sa diha sa cellphone, naama sa dihang Bible, naama sa diha ang mga lives of the saints, naama sa diha ang mga pagtulunan, mga walis pare, apil ng wali ni Padersiano. Naam sa na diha. Nya hay may inyong mas labing gitanaw. kana bang mutambong kas misa, imo lang paminawon ang humili, nya tuwa ka ditoy gibuhat, ana sigag buhat nya mukalit kag takiki, gilingawa gining father, pero wa ka maminaw, wa ka mutanaw. Tanawa sad bisag bati kog naong, tanaw tutok sa screen. Basig na day kay makita diha nga mga gipangbutang nga notice nga wa magtingog, ang tingog raman sa pare. Nya napay mo ingon ako pa din, nindot kaayo og tingog ang inyong singer oy. Congratulations brother Rene. And nindot kay tingog inyong singer. Ako lang ning gipanghisgutan kay usahay ba ang ato bitawng pagpaminaw sa Ginoo, panahos bisa, panahon magrosaryo ta, dili ta duol niya. Dili ta, wa na to siya ba dad-a sa atong kinabuhi. Wa na to siya gi-integrate sa atong kinabuhi. Nagpa-entertain lang ta usahay, pero wa magpa-integrate. Wa na to ba gisagol, sama ni Ezekiel ba nga, nisagol siya sa tubig, nilangoy siya sa tubig. Sama sa mga isda, nga diha yun naghumol sa tubig. Sama sa kaniniang mga kahoy ng ilang gamot, tuag yun ni tugkad sa baha sa tubig. Sama sa datong paralyzed, nakig-istorya og mituman gid siya sa sugo ni Kristo bisag wa siya kaila.
Tay usahay na imusulti na tog tarong nga pagkasulti nya wa ta kaila ato kinsa ko kang musulti nako. Diya bitay ka usa nga kaning diha sa kuan ba diha sa sakyanan nya ang kanibitang sa ani kaning nagistoryahanay nga siging libak sa ilang isig katao. Mura ba kinataw-anay libak niya akong gitan-aw niya pagtan-aw nako tan-aw sila nako nako di ra ba na mayong manglibak gianaan ko sa mata Brad ter di ra ba na mayong manglibak unaan ko kinsa ko ka labi na pagtan-aw sa di pa man ko ato pare o pa man ko ato eskwela seminaryo karong pare na di naman ko mosakay jeep inuba naman ako sa kiyanan di ba? Sa una, kapyot pa ma-jeep sa una. Yan, lagi ko yung matupad ba? Ikan ko sa trabaho, naman ko simbahan. Di ako sa ingan, di ra ba na maayong manglibak, sulingahan ko kinsa ko ka, okay lang mo. Karon, kailan naman yun muna ako, no? Kailan muna ako? Kinsa nga na ko? Father Obon. Oh, Father siya, no? Pero sultihan ta mo, higugmain yung kaaway, maminaw mo. Tangtangan na inyong mga koral, maminaw mo. Padakin ang agianan sa karsada, maminaw mo. Storyahe, nindog tayo. Lagi na.